So mayong adlaw mga igsuon. So kini ang inyong ubos nga lagad, Brother GR Miliang. So naata karoy hisgutan no mahitungod niini mga video nga ato ipakita niining usa ka amahan nga gikulata sa mga batan-on ug kini pong usab nga babay nga gipusil dinhi sa Talibon sa San Roque. So daghan og nagkadaiya nga mga komento ang mga tao mahitungod niini nga uban mga komento nga ingani na gyud kangilad ang ato nga panahon. Although igsuon mo ni atong hisgutan karon ang ato ang komento niini pinaagi sa Biblia kung kini mga butangan na isulat ba gyud sa Biblia. So mo ni atong pagahisgutan karon. So ingon diha sa 2 Timothy chapter 3 verse 1 nga nagaingon ang pulong sa Dios, "This know also that in the last days perilous time shall come." So ingon ang Biblia nga dapat makahibaluta nga sa katapusang mga adlaw, no? Nga ani ata sa mangilad nga kapanahunan. Nata karon sa mangilad ngimig kaayo nga panahon. Although kining duha lang nahimong nga hulagway nato, apan daghan pang mas nagkagrabe karon labi na sa ato ang nasod din sa Pilipinas nga mas daghan pa kayo ang krimen nga nahitabo. O igsuon nga dapat dili ta mahimong ignorante nining mga butanga tungod kay kini nahisulat man kini sa Biblia. Kay ani anata karon sa katapusang mga adlaw nga hapit na gyud ang pagbalik sa tuang buhi nga Dios ug mao kini mga timailhang mga butanga. Although atakay baw sa mga rason niini nga mga video nga atong ipakita or kini picture nga nganong gipatay ni siya, nganong gipusil ni watakay baw unsay mga rason. Kini pong usa ka lalaki watakay baw kung anong gitabangan ni siya sa mga batan-on o kulata. Pero naatay ebidensya pinaagi sa Biblia nga nagasulti kanato nga karon ana gyud ta sa dautan kaayo nga panahon. Ingon pa sa verse 2, "For men shall be lovers of their own selves, covetous, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, unthankful, unholy." So karon ang mga tao mas nahigugma pa sa ilang kaugalingon. Mo na nga wa sila pakialam sa kinabuhi sa ubang tao tungod kay gihigugma pa Manila ang ilang kaugalingon, mas ila pang giuna-una ang ilang kaugalingon kaysa ubang tao. So maong easy lang kaayo nila pagbuhat og mga krimen. Hilabi na karon sa atoa karon nga nasod mas nikusog kaayo ang gitawag og droga. Mo na nga luoy kaayo ang mga batan-on ini. Og kay babo maupo ni usa ka rason ngano ang tao makabuhat og krimen tungod niini nga shabu. Wata kay baw niini mga tawhana unsay mga rason nila. Basta nang uban niini nga nakabuhat og krimen sa ilaha tungod kay nakagamit ang uban og shabu, wata kay baw ni ana. Pero ang shabu magud usam gud ni siya hinungdan na magtudlo sa tao, may maklukmod sa tao na magbuhat og dautan. Mo na nga actually dili data ignorante ni tungod kay naa naman kini sa Biblia. Boasters, proud, blasphemers, so daghan karong tao nga garbuso, daghan karong tao nga hambugiro, mga hambugiro. Mo na nga igsuon duol na gyud kaayo ang pagbalik sa atoang buhi nga Dios. Mo na nga kita pod mga ginikanan dapat pod kita ato ang bantayan ug matutuon nato pag-ayo ang atong mga anak aron dili mahisama niining mga butanga nga atong nakita karon. Kay ingon ka ang Biblia na ana ta sa katapusang mga adlaw. Hopefully pod ikaw karon nga naminaw no nga ang pulong sa Dios magkigistorya diha kanimo ug makigsulti kanimo nga kinahanglan nga karon sa katapusang mga adlaw dapat mahimo tang magbinantayon. Ilabi na sa pulong sa atong buhi nga Dios dapat naagyo na kanunay sa atong kinabuhi igsuon. So God bless kaninyong tanan. So ako magaingon ang madiskarteng Kristohanon
aduna gyud maayong kaog maon. God bless igsoon.